Sige. Ay, nakabalaka. Tarunga sa ninyong tubag sunod. Di man mo kabawa mo tubag. Tarunga sa na imong klo. Di man mo klaro ni imong klo. Sige. Akong klarohon ang klo. Sige. Ang akong ikaduha nga pangutana. Unsa ang pambansang hayop? Nga tagaan ta mo klo para masayon. Sige. Ang klo kasugod og letra nga K. Kanding. Taka naman yung butaa, oy. Mura ni kindir butaa. Unsa man day, Brad? Pataka malanggit ka, Brad. Nga ang pambansang hayop nga nagsugod sa Unsa man day, Brad? kabayo. Butang. Mas dako kini sa kabayo. Unya may duha siya kasungay. Kay bawa na ko, Brad. Kabayo nga sungayan. Utro mo bugay. Usao man sa nang imong mga pangutana, Brad, nga muhatag kag clue. Nga, among itubag di day mao. Pang grade 1 na nga pangutana, di mo katubag. Ang amo kay libog man kay ka, Brad. Pambansang hayop, pambansang isda, di katubag. Kanyo, kabayo. Sungayan. Ay, una-una. Sunod na sa jay ko. Jay, Pataka man sa ganang answer pod. taka malanggit Kumaoy ka. mong ipang answer. Ani na lang. Nagaan na lang tamog sayon nga pangutana. Kanang sayon jud kayo. Maski grade 1 makatubag. Sayon gud ha. Sayon ra kayo. Mo ni kanang mga pangkuluran sa mga bata. Ingnon maestra nga, kids, koloro na kids, yellow ug pink. Oh, para di mo katubag. Oh, sige. Akong pangutana, unsa ang pambansang bulaklak? Otot-otot. Kay inig kumot, baong otot. Zero gyud ni sa exam ni mga estudyantehhan ni. Zero gyud. Ang ngotkot pa. Katul utak. Libog ba na, Brad? Tagaay sa comment klo ana, Brad. Oh, sige, tagaan ta mo clue. Sayo na gyud kayo. Sige. Gaon na sa letter S. Sunflower. Pataka malanggit ka din na. Uy, O sige, gamay-gamay sa sunflower. santan. Gamay-gamay man na sa sunflower Ay, ang santan. Ang sabang ka sa mangutana, oy. Sus, kapoy yan. Sige, ang pinakalas, tuhugon siya, ibutang sa altar. Oh, sayo na jud kay na, di nagyapon. Tinuhog nga santan. Butangi.